Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Alita. Birthday bunso. Thank you guys. Thank you mama. Thank you family. Thank you Liza. Thank you friends. Thank you, Mami. Thank you Mami B. Thank you, Tita Bit. Tita Beth. Thank you Tanan. Hello guys, medyo alaw natong daan guys. So August 3 dayron guys. So wala may klase si Cristel. So manaw mo Last call for all passengers. Stop for Simulan Port, Negros Oriental. By CP Yuntong 2 will depart shortly after Marchuta. All remaining passengers are requested to board the vessel immediately. Thank you. Ara ko daning pasta guys nga gipabukalan na ba para di rin ako maghimo og spaghetti. So, kasi siya na mas lamisa na mo kay grabing ka guot na. Guot kaayo. So spaghetti hara na siya og gamay. Kuwara ni siya nga bali kuwara ni siya 1/4. Nagdapog ko og isda. Dapog ko og manok adubuhon. Ganing palit ko og kaning pineapple. Di mo paboritong kuan day pineapple. Nilidari ko kuan guys na prusin man ni siya nak. So ni siyang prituhon nak. Gusto nga ganahan mo ani sa bawon o prito. Kuan kaning puwang isda na Ako pa nahugasan dito. Kahimo na dito mi diri o spaghetti. Yummy spaghetti. Di na marunod ang usod ay. Kuha na lang Palunod pa na. Ha? Palunod pa na. Wala ganitay plato sa ibutangan ana. Wala man gidala nga kuan. Ug adobo guys ja. Dana gikan sa Cebu. Para napod siya sudanon dari pila ka adlaw. So ija day birthday ugma guys. Wala lang nang ituan na kuan. Nira ni ilunod og kuan na. Nagdapog ko og isda guys ya. Ituhon kay paborito man niya isda. Adobo na may anak po siya. May itlog. Hindi nga ito ang birthday girl. Oh. Kahiwa siya o pineapple. Kaya itong make one guys. Dragon fruit. Pineapple guys. And mango. Kaya mo siguro lang ito. Nilagay na lang sa mangkok. Sa mangkok ba? Ito gusto ko na. Ow! Kalami. Ito yan guys. Ano ko na? Ano dito sa mali? Alam mo na ba tayo clip? Sige doon. Ano? Ano? Ano?
So kaning time guys, galisod jud ni og bali sa isda kay wala lagi bikimpit. So ako tijay kuan. So nakalimot pud ko og dagimpit guys, na antay mga kimpit dito sa kuan guys. Usdob. So ganahan jud ko dani guys ang dragon fruit. So napalit rin na siya 20 pesos na adtoy na agyahan na sa sibulan ba. So duha ra pud ka buka kipalit og duha ka mangga. So sige na sag abog-abog si Cristela na kay naay murag naglipad-lipad bitaw nga murag kuan ka na murag bubuyog. Nakasud og bubuyog ba. Diya magprito po dari guys. Mutingog po ning kuan na ni guys kanang nay murag mag-aso-aso bitaw kanang ka electric pan mi. Kay alarm man gud ni kuan guys silang so dali silang bayog na ay mag-aso. So ara magipatubangan sa electric pan ni amohang pritong isda kay basin og muaso magwangwang unya ning ilang kuan na ni guys murag fire alarm. Kaya naka-try namin nga nagprito Miss Cristel og buwada rin dya wangwang siyempre ma-disturbo og mga karom ni Cristel. Subutan kasi siya matagas na tamang sa prepare kay human naman siya og online class. So og Monday guys og first Monday of the month mag online class na sila. So managi timing din na og gari. Oh, favorite niya. Pulang ikog, wala. Ay, hindi pulang ikog. Ay, ano po pulang ikog ka? Wala mo man ko. Basta man ni Ito ang duha nga. ako duha ka anak. Tulo na yung anak. Ano pa makitulo kayo rin? Ano mo na? Lalapit ko ba ko na? Itong brown. One. Sikoy, sikyo. Ngalan ka? Brown siya color. Ay. Tingnan natin din na. Brown lang eh. May Garfield na. Cute. Ay, di ko rin. Siya ba nag-wear? Nakakita sa akin na to. Saan na? Bubunti. Mabuta na lang. Kasi ka ba ko? Lahat na lang mo. Wow! Ano ito ang iPad? Ano ko design din siya. Mamaya buta na. Mangga o. Tapos na rin niluwan. Guys, naluto na ng kuwan guys, adobo di ah. So, lami kayo ang adobo. Dapat may mga protas. Yawa mo may gadgaran, tanawag yung himo. Minidor. So, mong gi-advance sa iyang birthday kay kung masay klase ron Lunis, online man sila. So, kaluto na ko adobo guys. Yung adobo, sudan na nila mga pilakadis. May isda guys na nagikan sa islog. Okay na na. Ay di man siya makauli sa iyang birthday ugba guys. Salamat mga Nawad. kaibigan kong Gary. Dawa siya magdahom. Busy kay ka. Ano bitaw ko nga. Ano bitaw ko nga. Ayaw na pag ari kay. Hasul na kaayo mo niya. Kalas pa yung kwarta.
Hindi siya ganahan. Ano ko, mag-adobong itlog na lang ang tabi nila yung sa ganina. So nakurat sila kay niabot ko diya yang adumong itlog Oo ni na, mo. ang itlog na apil na sa manok. Ginalay. Kamong duha dito ikaw. So naihang igsuon no. Sige na lingkod dito. Nasa sa mong iPad ko. Dati. Dili. So guys, kanang Pa si ate. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. Thus ask, O Lord, and is thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, for sa tanan. Abot ko ani nga tuiga. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Salamat Lord, sa grasya. Love you, bunso. Thank you, Lord. Salamat sa iyang birthday karon niya. Busog 22 years old. Nangilak na. Isang lamiya ka mong hanta guys kay nami isda. So saon ka din. With love meat kita. Cuma ni iyang kuan Aba na. yung Ate Pearl! Ay, hindi ko ano dito siya. Grabe pa yung sa akin. Wala po dyan mo. Wala po dyan mo. Tuban ko dito. Oh, mahadlok bi mo abli. Oo, mukhang naman. Wala dyan ko. Ito naghiwi ata. Ay, ay. Wala hala sorry wa jud mi mo abli. Long lives ako mga friends. Okay na na. Nahadlok jud mi. Wala si Camila so kanya. Ay, wala na ako pinalit sa Uy, grabe kayo sa akin. Wala pa dyan mo tugan kung kinsa. Hindi, kay galing po cute sa akin. Sige na, dali sunod po. Sunod sa ama. Uy, palulay na thank you talaga. Uy, uy. 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nakasila eh. How old are you? Birthday na ni ate. Birthday na ni ate. July. Happy na birthday ko pa. Happy morning sa akong taong mamanganta. Ayaw ato ni Shokrado. Good morning guys. Yan na ready na sila alas 5 pa Ginoo ko. Alas 5 namata mo ka alas 4 kay Tingog akong alarm. so 6:30 sila mag-start og sa. Morning, sir. Happy birthday na. Pwede yung birthday karong adlaw guys. Thank you. Thank you everyone. Sila sa mag-edukasyon mo na. Butan kay ni isang bata guys kay mapagmahal ni siya mama, papa. Always na siya mag-alala, always na siya mag-cry uyang papa nga nay sakit. Pero always Ginoo guys. Okay na iyang papa. Hindi na siya mag-worry. So always din na to ipag-pray guys yung atong kuan. Ang kaligtasan at kalusugan. Shout out day ko na sa iyang mami, ang pinya mami sa Michigan, si iyang daddy Sammy, magpaayo. Asa mo room life? Silingan na dyan punta. Kiri ay ninyo guys. Oh, thank you po ni Lord sa another year. Pero sa kalibutan. So guys, wa mo jud ko gadahong nga maganda ako guys. Okay ra jud na ako nga okay handa. Piskay lamang. Kuman na kong eskwela. Okay ra jud na ako.
si Mama Rajud nag-effort. Grabe kay si Mama guys mo effort kay bisag Ever. since day one. Wow, since day one. Ano mo effort jud na siya guys. Sin first birthday. Gani, since day one, gawas ko aning kalibutan. Ito guys, Bisag super ka lisod bro. super kalisod ang life, super busy. Ngita dyan na siya time na ma-effortan. Gid ko, bisag gamay, nana. Pero magugugad akong gahapon gani okay ra na ako nga dili ko maganda. Wala naman po ko nagkuhan good. Ano ko nga okay ra. Luto ra mi og adobong itlog. Kay may na lang good kuan. So pila ka adlaw, di ba? So effort man jud si Mama Gary. Basta lang. Nakaari po ko sa ihang room. So na siya sister dear na butan to kay na sa. Everyone. Sweet kay sa nga tanan. Pinaka sweet. Sweet mo po akong tita good. Pinaka sweet sa tanan. Kaayo. Nabuna mo kayo hapit na 5 minutes naman siguro ang malakaw. Wala nakaabot 5 minutes. Guys, lamdag na dali guys kay putol naman gud ang kuan. So, happy birthday Bunso. Sayo kay lag kuan. Sayo sila mag-school. Diin na sila mauli. Bye guys. Amping mo ha. Lamdag na dari kayo. Oh, bisag wala pa alas 6. Wala pa ba? Okay sa diri ma. Ha? Tulog sa kata. Kaon. Dili sa ko mo kuan na pud ko guys mo uli kay maninda no gugunak. Hala, yung water niya wa pa sudli. Tubig nimo. Basta pang tangtangon lang ako na kanang saksak. Mo chat lang nako kay bisag klase office ka balik ko. Sige, amping mo. Bye-bye, tata. Bye. Hindi na kumoto dito. Hala, sarado. Wala na ko gina. Wala na lang. Love, ma'am. Bye, guys. Amping mo. Bye-bye, ta. Amping nga, hindi na kumoto kayo. Wala yung susi. Chat mo ha. Bye, love you.